Basta gani bulan sa Disyembre, manungha gayud dayon ang pagtulunan sa Romano Katoliko nga kuno ang Disyembre 25 mao ang adlaw sa pagkatao sa atong Ginoo. Kanang Disyembre 25 mao ba jud na ang adlaw sa pagkatao sa atong Ginoo? Ania ang pipila ka mga ebidensya nga nagtug-an kanato ug nagpamatuod gayud nga dili Disyembre 25 ang adlaw sa pagkatao sa atong Ginoo. 1998, The Hutchinson Encyclopedia, page 224, Christmas, Christian religious holiday observed throughout the Western world on December 25 and traditionally marked by feasting and gift-giving. In the Christian Church, it is the day on which the birth of Jesus is celebrated, although the actual birth date is unknown. The Catholic Encyclopedia for School and Home, Volume 1, page 715, 1965. The day and month of Jesus' birth cannot be so exactly determined. Klaro ang ipamahayag sa mga ebidensya nga atong gilatag mga higala igsuon nga walay nakahibawo sa adlaw sa pagkatawo sa atong Ginoo.